Unang Domingo sa Pasko, piyesta sa balaang banay ni Jesus, Maria o Jose, Disyembre 27, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga gingnanlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol, sama sa usa ka hait nga espada, mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didtoy usa ka babayi nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaying tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig. Ug unya nabalo sulod sa 4 na katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya
ug nagpasalamat sa Dios. Ug misulti bahin sa bata, ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea, ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata, ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman, ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.